Hello, magandang hapon sa lahat. So, out na taskuan. Ito ang trabaho diri, guys. So, mangita na sa diskarte rong hapuna kay wala ko'y kuan diri. Wala ko'y panood-an ba. Nya, akong pamilya dito, ano na to, ako matugi. Ako agi atong Domingo, ako ra gihatag nila ngadto. Litag bugas nya og kwarta kung bilin nya bahala lang ko diri sa kung kinabuhi og maka kuan ko remedyo ko diri. So karong hapunan ako yadtuon na ay magpa kuan ito na kuno tay basura ipakuha nya basig matimbang din nato di perte. Oy mga pideta oh. Kape ba? Kape ba? Kape tao sa Malakaw ah. Kuyawi. Ay, kuyawi sa motor mga tapo bring guys. Nanguting man. Asa ba ang butang? Ay, walay gid. Dali. Iskot naman ni pagka tabo karon. Darra di ay. So aton ta maghapit og sako na guys. Lah niring idagan mga idol ato sako dara. So ito ang buhay ng kuan mga kapobring guys. Construction ta sa adlaw niya, basurero ta sa gabi ba, diba? Kaya diskarte na maro makakain ba. Makakain tayo, hindi tayo magutom mga tingtiyan ng bitok nagkalipig siyo. Saan naman ni karon nga iungot man ning yawe, hindi naman man puha noon. Iungot ang yawe kay iungot ng kuan ako mangilakgot buanga eh. Hindi naman gahi na minong kayo kuan ng nobila yan lak. Saon man yo, matay. Naguba naman kaning mananap siguro. So tanawan niyo mga kapobring guys, wa gid ang motor, wa gid hindi gid ungot gid iyang kuan. So ako lang ibungkag nga tubangan niya, wa pa gid human ibungkag nako kay klisura dugaya ng gabihan na tani atos kuanda kuhanas basurahan. Kapuyag bungkag mga kapobring guys. Mga bungkag ni gyud matay, wa gid siya kuan ang lak gyud. Guba ri gyud niyang lak ba na naungot ba di na maable. Mga bungkag na
Ay, pinampak ng motora. Kabadlong. Nasa tamang itat. Pinamakinan, badlungan dito tas. Anak mo. May gani, ibaw tagkubi mo to. Sana. Antay na sa shop. Pag ito ba shop ano?
Gabinaan kita mga kapubring guys. Gabiin na. Mo mahatag baka ro sila basura ka. Gabiin naman. So what's up guys? Oh, naabot na to diri mga idol oh. Limpyo tani ilang grease trap oh. So waswas lang ni kay human naman ni siya sabon. Manag-uot-uot. Manag taod. Mana? Higot gyud. Higot. Uy. Dok sako deh. Problema nih higot nih. Teh higot. Ay higot mga idol. So ana, nalarga na ta. Ano na nito ang karga. So pila kay halin ani sa basura na to. So naghaling na ta mga guys oh. Karon pa kita kahaling. So karon pa yung ka abot diri mga sapa pa nang hak ko sige. Karon pa yung kaabot diri no. Naghaling na ko kay oboy panihapon palit na sa tugandaan na so plastic gutom na kayo kay dito ko sa kuha ang gatuan ng warta-kwarta ko dito gamay na igor ko nakatupil sa gasolina sa kuha ang motor. Thank you for watching diha. Salamat sa inyo ang suporta o kinsa man ang suporta diha. Goodbye og may gabi yung tanan.